Kapuso Star Kelvin Miranda nagpakilig dihang giharana ang napulo ka mga kandidata atol sa Coronation Night sa Mutya ng Glan 2025 sa Glan, Sarangani. Samtang pipila ka Kapuso Stars ang nakisadya sab atol sa Kapuso Mall Show sa General Santos City. Atong silipon pinagi sa report ni Efren Mamak. Gawas sa pristine white sand beaches ug Spanish-inspired ancestral house nga nagpaila sa lungsod sa Glan isip the most visited tourist destination sa probinsya sa Sarangani, ilado sab kini nga Coconut Queen of the South. Proud din kami na ang Glan is known as the Coconut Queen of the South. Kami yung top producer ng kopra in the whole Region 12. Gani karon usas sa ilang ginapasigarbo nga produkto sa lubi, mao ang lamiang buko pie nga gitilawan mismo ni Kapuso Star Kelvin Miranda o si Adamos sa Encantadia Chronicles Sangre atol sa pagbisita niini sa Glan niadtong Biyernes. Ug ang iyang hukom, masarap. Nahuli niya yung taste palette ko kasi hindi siya sobrang tamis. Pero yung tamis na yon nanggagaling siya sa mismong buko. Pareha siyang tart ug tungod kay Coconut Queen of the South ang lungsod sa Glan, kinisab ang gipasigarbo sa Mutya ng Glan 2025 nga kabahin sa mga aktibidad sa 76th founding anniversary sa lungsod. Napulo ka mga kandidata ang nagpakita sa ilang kahanas gikan sa Coco Waki competition o pagrampa suot ang indigenous clothes nga gama sa lubi, swimwear competition ug evening gown. Ug syempre, wala kini gipalagpas ni Kelvin ug miharana sa mga kandidata ug sa fans. Nababagay lamang sa kanilang mga angking kagandahan, Yung kinanta ko para sa kanila, parang nagbubungang bulaklak. Gikoronahan isip Mutya ng Glan 2025 ang 18 anyos nga nursing student nga si Urian Alinsungay. Becoming Mutya ng Glan is like something that I am very proud of because for how many years of trying and striving to be part of Mutya ng Glan, I am here successfully bringing home the crown. Ito rin ang hinihintay talaga ng Glanians kasi showcase to ng beauty and brains. Pipila ka Kapuso Star Sub ang nakisadya atol sa Kapuso Mall Show sa General Santos City niadtong Sabado. Todo kilig ang Kapuso fans diyang nag-perform na ang cast sa drama teen series nga Maka sama ni Bryce Eusebio, Zephanie ug Elijah Alejo. Samtang na-excite sub ang fans diyang nag-perform na si Lexi Gonzalez. Ug misamot ang kahugyaw diyang nag-perform na si Kapuso actress and singer Rita Daniela. Parang good vibes lang talaga. Sana nag-enjoy din sila. Gusto ko pa ulit mag-perform doon kasi, well, yun ang isa sa mga pinagpapasalamat ko sa mga tao. Ramdam na ramdam namin yung warmth ng pagmamahal nila. Cast sa GMA Afternoon Prime drama series nga Cruz vs. Cruz si Elijah ug Lexi. Ganit doon na sila'y mensahe sa kabatanunan sa pagkabot sa ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Marami talagang obstacles, but yung mga obstacles na yun yung nagme-make sa journey na worth it. Ako, I would, it's cliche, but I would always say, you follow your dreams, you follow your heart. I personally encourage you guys to do what you love. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.